So, man na siya nag-abre. Ang akong boy. Boy Honda. Si Boy Honda. Si Boy Honda ang nagkuan. So, patanawa ko unsay mga soda na, be. Oh my God. Taro nga siya, Ginoo. Oh my God, arang daghana sigbay. Also, na vitamins. What's that? May I see? Yeah. I'm sorry, Kana vitamin E ako. Makakutis for sila na ako. Vitamin E. Yara! What's that? Lain ang food. Okay. Yara! Yapot na! Yapot na! Tiara! Vitamins. Fresh kids, mga sa mga bata. Tiara! Tiara! Ilumbay siya tarong or makita o unsay gipanghatag. Masukwasan ng mga sagbot, palihog ko. Yan. So, muna gipanghatag na ako. First kids. So, this, para nis ubo ni. Na arax, okay, para sa ubo. Diyan na! Parsia. So, mo ni siya akong mga vitamins. Fresh kids. Mau sa to? So, mo ni siya gihatag ni Rolando Trinidad kasama RCTV Official. Mega love shout out. Thank you so much sa vitamin supply sa akin. Yeah, maraming salamat.